Hi guys, good morning na tong tanan. Iuli sa ribe. Oh, di, duhong din. Eskwela na pasliksi. Tanang likod be kay basa. Basa as inyong buhok. Liksi pangal. Tuba. Hindi ang pusaluhan. Kaya mo ko. Naluga na ganina. Ang tayo magkila kapag ka. Napakaw yung hapon mo. Ako yung hapon o yung unto. Look. Okay, mag-medyas na. Pangag. Uy, magilak-hilak ha. Uy, di. Hindi magilak-hilak. Oh, tadi wah. Kan ako kelas ini. Ayaw, nakainit na. Tabawan na ka unya mo. Mawa ning Aryos ha, bago na pod na. Muna pang giwagdaan. Misayaw si Lexi. Hi guys. Nahuman na kog hato ni Lexi sa eskwelahan dya. Nakailis na po ko kay mularga na ko guys. Balik na ko sa Tagbilaran dya. Si Lexi ag musundo si Ate Ali na raman. Kaya mas reverse diha tama sila porami. Diya. Sure ko nga mohilak na po ito nag-uli. Lisod man lagi magkalagyo pero di po nyo magsigira mig-uban kaya magsigira po migbugno. Mag-inarte man ko dyan na gabi sige gilak-hilak. Ganiha arang duga dyan na mata. Dugay naligo. Kaya nag-inarte pa. Diyan ba, gaistorya mo to sila sa diyang papaghapon, na video call. Sa ilang gaistoryahan. Naningan mo kuno slik simula ag si hagna. Ang sa medang laagan na to. Pista maghagna ka guys, karong katapusan man siguro. Uwa ko na sayop. Mga Magkita bang pagtuo guys, kay naapa ko inaguli ni Dja kaya mamay ang giingan kawalay ko niingan nga wa na kay muhilak na pud pero makasabot naman pud siya pero nalagi diyang kuhan nga mag-inarte magilak-hilak parang inita na dari guys naguhat kog kuhan habal-habal kay bilin na rin ang motor dya bilin na raman po rin ang susi kay basig kamaw to slim buhol motor magamit-gamit po nila ti reverse. Inja guys, mara to guys, naghatid ko ng Lexi sa eskwelahan. Inja, mularga na po kurog Tagbilaran, balik na po ko.
So dara guys, pabugnawon sa ani ay sa mi magputos. Karong hapon na guys, magluto na pud ko og gulay og pritong isda. Ang mga luto ng gulay guys is munggos, butang kalabasa o dya, isahan gamay karning baboy. Mao siya guys da. Nalata na na guys, so na nang gi-off. Hapit mahubsan. Ka naman nilata na na. Kari nga isda, bawa sa ni isda ah. Ano yung prituhon. Wapa ko na mag-slice sa panakot. Ba't nga na dari daw? Itong tanawag din ng ag. Lunod sa ninang bahaw. Ay sayang. Para mainit po siya ba? Puriya jabo. Up, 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 up. So, na-warm na na. Nice man dahil magluto-luto guys. Aron makakat-on dyan ba? Nadisgrasya ang kamot guys na nahiwa. Dako-dako ra ba pod. Kutsilyo. Parang nga ita manggod. So, talawan na ba dyan kog dugo. Abdusa oy. Nagpainit pa ko mantika. Is oil lang igamit guys kay sayang magdi gamiton. Madali kay gamay rag dugo. Dako-dako pagkahiwa ah. Bangus guys. Pretohon.